Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalongnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matan. Okay guys, karon di ay kanang October 18, 2021. Francisco Pipi at your service matalongnon. Ini ka kuan ni guys Wednesday kuan ng Liti Landing niya kuan atong handumon ang pagkuan pagamot ni MacArthur diri sa atong lugar sa Liti. Okay. Ako naghangyo sa tanang bagamatalom ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by our beloved Mayor Eric Espahulio ug mga kauban. Unsa may rason ato man lang suportahan kanunay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matan. Okay guys, manitong buhaton. Extra time lang ta guys para mamuhan natong trabaho guys kay kuan man daghanon sila guys niya kuan. Need natong extra time para mahuman. Ang importante guys, doon natay teamwork kanunay sa atong lungsod para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ato din lang suportahan kanunay guys para aron kuan magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Dapat yung guys sa ka grupo, example administrasyon, dili aduna yung teamwork nga aduna lay tinguha sa ka grupo dapat magtinabangay kay mas advantage man ang di magtinabangay guys kay walay mahimo nga project sa atong lungsod. Balikon ko ato yung suportahan ang administrasyong kanunay headed by our beloved Mayor Eric Espahulio o mga kauban. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matan. Eco Live diri sa Municipality of